So karon mga lods, magluto ta og simple na nga panihapon. Luto ta diha og hotdog, ham, bulad og fried rice na nga naay vegetable mix. Unya lutoon na nato ang hotdog. Tasty day. Lutoon na nato una nato ng hotdog. Dali ra ni siya man pagluto. Di ba? Nga na ko ng mga tirada diha mga lods. Pero kayon na ni mo diha gamay. Nya dili na ta sa ham. Diya, pisik-pisikan ra nato na diha og mga oil. O para maluto na iya ba. Pisik-pisikan na nimo diha. Unya ato ang pilit nga words. Pilit nga ng chika babes. Abot naman tag chika babes na ning galuto naman untaan ni. Diri na to sa bulad ni Inday. Wala na nang gipakita ng pagbutang diha. Pikita na lang na pag haawon na lang na ako na diya. Sakto lami ni kayong na mga suka nga naisili. Dire na lang ta sa atong luto nga na ay vegetable mix diya. Utangan na tag toyo. So naman naman tag luto automatic na diya mangaw na ta diya. Una dyan ako na ng bulad ni Inday. Tapos sausa dyan nato na sa suka diha para diha na maglami ba. Count tag luto gamay. Ana ra ng mga birada da lods compatible si Inday da sa gilid Ilumilam na ra pero dako ni gaon. Tilaw na pud ta diha sa ham mga lods. Nahinera ko tag gaon diha kay delikado po tag may blood ba. Unya sa katong pa ka-follow sa akong FB page diha, please follow me sa akong YouTube channel. I-subscribe ko ninyo dito para lang napay tay daghang video nga mahimo. So dere na lang kutob og salamat sa inyong pagtan-aw og God bless you.